Ayusa, nakasuway na ba mo panghuhog taklong dayon pagkahuman ni Crispihon? Di po matabas-tabas, grabe man sa day pagkalamian ni Crispihon aning taklong. Buhatan na natog sos, iboyok ning kahuman. Tukbo na sa mga singkaw nga purmag mga lunos. Baksit, nasudan na po ang mga pabawnan, wala na pasundayag, lahos. Di na punta, sugdan na nato. Bukid na sa inyong nakita, automatic ari na punta manginhas. Magsuot-suot na punta sa kalibunan, mangita tag hinason. Ari na punta diri ang mangitag matukob. May sa drong pagkalasuban nato kay dagom-dagom bugna o mga lupot-lupot ba. Ug diri grabe sa usa ka singgaw nga nakabiraman og kapayas. Ug posible gyud na mga taklong diri sa lupot-lupot kay dagom-dagom ba. Manggawas magud ni sila basta bugnaw. Adi ra matik way pila ka minuto natong suri-suri sa libon nakapagda yung taog taklong. Nagpilit sa kahoy sa babaw. Away daghang pasundayag birahan na sa pagdugit na sa usa ka singgaw. Aporting pagkaayusan nako biyan taklonga. Aw isodin na nato sa sudlanan nato largo. Adi pagulay nakita nato kasagaran ara gyud sila mopilit sa mga sanga sa kahoy. Ayos kayong mga taklungan dagko ba. Birahan tani sa pagsumok ni dring kaluputan. Kay ari ra gyud sila kasagaran mamilit sa kahoy sa lupot. Need magud sila og bugnaw. Maong ari ra gyud sila sa mga lupot-lupot mamuyo. Mamatay magud mga kinasuna basta mainitan. Sakto sa kayo ning pagkapanghinasan nato kay miuwan atong naging adlaw. Aw ayos kayo nang gawas gyud ang mga taklong. Sa pagpangita nimo ani imo gyud sigahon pag ayo mong mata kay magpuyon-uyon ra sa mga kahoy. Mopilit sa kahoy ang uban, mopilit pud sa dahon ang uban. Pareha niyo namungingi sa taklong ang dahon. Ayos kayo mura magnamunga og taklong. Pero di say uban nga adto na gyud tumoy-tumoy sa kahoy mopilit. Ug dili ka anad sa pagpangita ning kinasuna dili gyud mo dali-daling makit-an. Ato usa na itsa sa tong usa ka singkaw nga tingda sa tong sudlanan. Ug diring dapitan nakapagdag swimming pool nga gamay. Amo ni siya gitawag sa tuwa og basyaw. Mao na imnanan sa mga hayop diri nga mga layaw. Kanang mga wala nay tag-iya ba. Ari dayon na sila modangop og panguhawon sila. Ug diri nakapagsa ng usa ka singkaw nga grips nga gagmay. Ang tawag po na sa tuwa kay an-an. Mao ni siya kahoy sa libon ang bunga niya kay makaon. Ang hinog na niya kana ng itom. Di po na siya matabas-tabas og lami kay tam isa kayo og mahinog. Adi ra nakapag na pong usa ka singkaw og taklong. Matik iyahan na ng isa kada largo. Ug ingon pod sa mga karaan isugbaw daw ning taklong tambal pud kuno sa hubak. Ayos kayo daghan jud kang mahibaw-an nga mga tambal diri sa kalibunan. Atuan na day pangsud atong nakuha sa tong sudlanan. Di ara atong nangakuha. Tuwa pa say nangakuha uban sa mga singgawong duha to ka sudlanan. Ug diri grabe nakapagyo tag porting pagkalaparang basyaw. Pwede jud ka kaliguan og tawo. Dako jud kayo ni gamit para sa tong mga hayop nga layaw. Ayos kayo ni iwan atong naging adlaw maoning naay basyaw. Adi ra nakapagang usa ka singgaw og taklong babaw sa kahoy. Matik ibirahan din niya sa pagsakalargo. Ayos kayo puno-puno sa tong kuha ba. Dili na matabas-tabas sa tong naabtan. Grabe na pagkalayo Atuwa pa na dang lusubo ng lupot sa ubos. Ug diri kay grabe na mapagkaluyahan natog nilakaw. Mo relax ta. Ara survivor lahing ba nakapag maglahing ang usa ka singgaw nga buwaan gibirahan largo tambal kuno sa hila ba muti-ipi po ng usa ka singgaw da kay grabe na kuno pagkagusla ilusom na tagbalik mga sinjaw. Okay daw kay nakapahuay na matag pila ka minuto balik na ta sa paglusob dili gyud na hitabong dili ka makasumok sa libon basta mangita ka ning kinasun nga taklong kailangan pag gyud nimong mosumok sa libon para makakita ka ning taklong wala man gud sila sa kanang mga agyanan sa mga tawo adto gyud sila mopilit sa kanang dili sila matandog ug kaning taklong mas limpyo pa ni sa kinasun sa dagat dili gyud ka makaingon nga hugaw ning kinasuna kay ang kinauna ni niya kahoy ra gyud diri sa bukid ug grabe sad bantuka ug unod aning taklong porti pud pagkaayusan ni halang-halangon sa mga wala pa nakatilaw ning taklong grabe gyud pagkaayusan ning kinasuna diri sa bukid nakapagsa ta diri pangpang grabe pwede ka pasilungan og bag-uwan porti pagkataas sa pangpang nagpandong ug diring dapita porting pagkamalasa wala na tay kagian puro naman ni pangpang mosumok ta diri kay wala na tay kagian ug sa madugay natong sinumok naguna-una na nagsaka atong usa ka singgaw nga kauban wala gyud tay laing mabuhat ug di mo saka ning pangpang miuna na nang usa ka singgaw na sa pagsaka bahalag lisod ang agiana basta makauli lang ta di matabas-tabas atong agian pangpang naman saka na lang sinjaw ang uban na lang ilang klaro Wag mong subukan, masisira ang buhay mo. Aduh. Kamang. Gunit. Okay. Yes, man. Anduhan lang nga sinjaw. Ara na mo da. Arat. Tani. Dili ba? Bulan tingka tong. Unlos na. Dili lagi. Tubukan. Tuno lang sundan ito. Kita na gunita na singgawang dia. Isi na binulay og dia kay survival ni. Last to live na pangpang. Diga. Biyanas ka dyan, biyan tanay. Anak unda nagsunod. Dali na tapos. Mingko. Lulu. Lagi. Dudun ko. Ano gas mo pagili kuptan Hindi uy ta ka. Yo. Uya. Yo. Mama di survival adventure. Loko. Ito. Let's go mga sinjaw. Lusob. Tara ta.
Okay daog nakaluwas ra gyud sa tong lisod kayo magigian. Padayon na tagsumok. Og diring napita nakapagang usa ka singgaw og taklong nga nagpilit sa kahoy. Ayos kayo porting dakuha. Automatic unay daghang pasundayag ato dang birahan sa pagkuha. May nalang ni ba puno-puno sa tong kuha. Akay padong naman ta uli mutadlas lang ta ning buntura atong gikatkat. Grabe nang layo og mubalik pa sa atong giagian. Ato na nang gisurkat dia ato nang gikatkat ang bunton para dali ta maabot. Grabe daghan pag makatunok, bro. Ano gunahon no? Nakapag naging taong tagpatag. Doon sumuka. Natamoy-tumoy langit oh. Di matabas-tabas ang usa ka singgaw katyabaw na og nilakaw. Ayos kayo nakapag gyud ta og patag. Alhaos dira na mahuway na ng mga singgawng dia. Bira na tani sa pagtipon natong kuha. Dira natipon na tanan natong kuha. Daog na kini kadagununa. Luwas na tong tukbunonon ani. Matik wala daghang pasundayag. Pag-abot nato diri sa tong lungga ato na nang iyabo sa tong nigo atong kuha. Ayos kayong kuha aba kay dagko. Murag dili na manubo nga taklong. Ato na nang iyabo sa tong kaldero. Birahan usa ta na sa paglapwa para humok iniglugit ba. Pagkahuman og butang sa kaldero, ato aday nang butangan og sabaw. Dayon takuban. Pagkahuman itak-ang. Ato aday nang dabdaban para dali mo bukal. Automatic dira bukal largo. Porteng pagkaayusa. Daog na ni pagkalapoa malugit na ni ihang unod. Matik unay daghang pasundayag gihaon na sa usa ka singgawong dalargo. Iyabo day sa tong nigo ikahuman para mabugnaw. Okay goods. Automatic pagkahuman birahan na dayon tanas sa paglugit ihang mga unod. Grabing pagkaayusa pagkadagkuha sa mga unod. Dili ra gyud alakan si atong pagpanguha kay porteng pagkadagkuha og unod sa taklong. Okay daog dira humanag-lugit tanan natong taklong. Birahan usa tanas sa pagmarinate buyukan og patis para monunot ang lasa sa iyang kaunuran ba. Imikos-mikos din ikahuman. Goods. Pug anday nato naglimonsito pagpuwa sa iyang baho ba. Ang baho ra sa niya baho ra sang kahoy di gyud ka makaingon nga langsa. Magsagol lang ta dia crispy fry nga hang og kaning harina. Birahan tayo sa pagluto og crispy atong taklong. Adili na sa tamog problema sa tong itlog nga isagol. Aw na taday manok nga nag-itlog, duha pa kabuk nag-ipon og itlog. Kuhaan natong duha ka buok. Aw ayos kayo. Dira ato day nang iyabo sa tong taklong atong harina og crispy fry nga gimix. Magbutang na yung tagmantika sa tong kawa. Ato ausa nang painiton. Adira pagkainit sa idibol, ato na nang ipanglunod atong taklong. Dayon pang ukay-ukayon. Pabuto na natong brown igo haonon sa mga wala pa nakasuway da taklong nga crispyhon. Testingin ninyo og dira after pila ka minuto natong ukay-ukay bi brown na. Birahan natin sa paghaon. Asos di matabas-tabas, porting pagkaayusa, kagilkil mang kaldirin, porting pagka-crispy ha. Grabe pagkalamia sa taklong ingon aningon pagluto. Mura na yun og dili taklong ang giluto. Right. Ato na ning birahan sa paghaon tanan. Pagkahuman og haon sa tong taklong, buhatan din natong sauce. Iuna natong lunod ang vitamin sa baba. Ato din na isunod og lunod atong klase-klase nga mga materyales nga gipino-pino. Ato usa nang birahan sa pag-isa atong mga materyales. Pagkahuman ato din nang yaban na kinutaw natong anapog. Goods kayo. Ato din nang butangan og gamay tubig. Okay daog. Ato din na dihang buyukan og usa ka hakop mga kamay. Dira matik lahos na ta. Ato sa dihang plastaran og gamay. Matik unay daghang pasundayag. Dira gialirungan natong crispy nga taklong sa tong mais. Parisan din nato aning ulam. Pangbuyok-buyok din nato na sa tong kanon nga mais. Pangpamok-humok sa tong bahaw bakay murag gasking man kayo. Wala man tay sabaw o kaning ulam atong ipare sa tong taklong nga crispy. Pagkahuman ato din ang buyok-buyukan og sauce sa tong taklong. Grabe pagkaayusa. Wa na daghang pasundayag. Usa pa tong gidugayan, tukbon sa tani kay gipanggusla na pagayong mga singgaw. Nagpangladok na. Oh hala, habab. Oh, habab mga singgaw. Lay bunal. Tama ni. Ano ba? Ano? Bildo? Sos ba sos? Oh, taklo nga crispy. Galang. Grabe. Yusa. Ini susu may. Bukan simpura ba? Sos ba? Bukan tempura yan, sos. Yang singgang. Kalau sama ulam. Panas. Lada ba? Ay. Apa? Ya. Grabe. Main taklong ng yun eh. Limon ba? Worth ang magsusuot sa libon. Sakas pang-pang ba? Dami na nakakain diyo. Sinagop. Pait na mo, pait mo. Nakakap daw. Ba naman sila lumboy eh. Hindi na ba? Tapos ulam na. Worth it. Silip namang ha. Belas. Hapnan mga singgaw, hapnan.
taha ka. Hap na. Ano buyo ba yan? Simple kayo hang. Taunon ba? Aba. Sabaw ba? Sabaw. Tunas. Ano, udah ka din? Bansag wa ulam ni. Tunas ang bahaw. Baka nga bakong luto. Ah. Dito. Sige. Sili. Ano? Full na. Buta ka ulit. Dapat kalma. Awang kaon. Asos di matabas-tabas, huwag ka na manukob. Gidosunan pa gyud. Grabe gyud pagkaayo sa taklong krispihon. Di gyud ka makabahog lang sa. Mag-shoutout sa ta sa tong mga singgaw. Shoutout kang Wilson Boris, kang Ram Marquez, kang Benji Gandalon, kang Arnaiz Nancy, kang Lamotnot, kang Rowena Mandrisa, kang Prince Pater, kang Raymond Quinlog, kang Kevin Balbes, kang Dan Spix, kang Alvin Jan Kapoy, kang Mario Gonzales, kang Venom, kang Ray Cuds, kang Jan Calds, ug kang Isagani sa Lubre. Shoutout na ninyo mga singgaw. Comment mo mga singgaw sa tong latest upload. Adto ta magkuha first 15 comments sa tong shoutout. Diri lang ta ko to mga singgaw, i-share og i-like ng video para mas daghang tang matukob.